Narito na ang programang Bayanihan kontra Pandemya. Programa tungkol sa mahalagang paksa sa COVID-19. Tatalakayin ang kahalagahan ng pagpapabakuna at ang benepisyong maidudulot nito sa ating kalusugan. Pag-uusapan ng iba't ibang programa at ang ginagawa ng lungsod ng Kidapawan para labanan ng COVID-19. Bayanihan kontra Pandemya. Handog ng We Love John Foundation sa pamumuno ni Dr. Bernie A. Miguel at Ayan Leo S. Domingo. Ngayong pandemya, marami mang hamon ang kinakaharap basta't sama-sama lahat ng problema kayang maresolba. Ikaw, ako, tayong lahat mga bida, tara na't magbayanihan kontra pandemya. Alright? Good morning, my name is Idol Manoy and with me is Sir Ayan Leo S. Domingo. Yes sir, of With Love John Foundation. Good morning. Good morning! Happy Sunday sa tanang mga naminaw sa radyo o padayong nagatanaw sa atong Facebook Live, sa DXND Radio Bida Facebook page, o sa With Love John Foundation Incorporated Facebook page. Welcome to the 12th episode. Tama? Yes, 12th episode na ng Bayanihan kontra Pandemya. Alright. Okay, so sa ako ang mga kauban sa trabaho sa With Love John Foundation Incorporated, especially sa among President, Dr. Bernie A. Miguel, kauban ang tanan namong members sa board o mga staff sa With Love John Foundation Incorporated. Maayong buntag sa ato ang amahan sa lungsod sa Kidapawan, Mayor Joseph A. Evangelista, sa ato ang City Legal Officer, Attorney Paulo Evangelista, o Councilor Pipoy Dison, o sa mga higala nato sa City Health Office o City Hospital. Welcome mong tanan sa ato ang programa. Karong buntaga, makauban na pod nato si Dr. Nerissa B. Paalan, ang Medical Officer 4, o ang Head sa CESO Operations and Coordinator sa ato ang COVID-19 vaccination rollout. Pwede ninyo i-like, i-share o mag-comment sa ato ang Facebook Live using our hashtag Bayanihan kontra Pandemya EP12, which means that's episode 12. Mm-hmm. O banimin ninyo, sulod sa usa ka oras, kini ang inyong higala, Ayan Leo S. Domingo, ang Administrator sa With Love John Foundation Incorporated. Alright, as you can see, nakita sa itong bagong platform, di ba na tanawa, lami kaya mo ang plastad rin mga higala. Alright, this is actually for you to be able to feel nga kanang, for you to be entertained better, no? And alright, ginanto padugayon na Sir Ayan, ato nang introduce ang ato ang kauban nga doctor for today. Wailain kundi ang medical officer sa CESO Operations Head, COVID-19 Vaccination Medical Coordinator, Dr. Nerissa Daina. Is it Daina? Alright. Daina. Nerissa Daina Fe Paalan. Good morning, Doc. Good morning. May buntag sa atong tagapagpaminaw. Alright. Kamusta man, Doc? Yeah. Okay How are you? lang. Okay ra kaayo. Kamusta ang ang work? Work is extra challenging nowadays, no? Kay daghan tag mga bakuna nga niabot, no? Very thankful ta sa amahan sa syudad sa Kidapawan nga very supportive jud kaayo ang atong mayor when it comes sa ato ang vaccination rollout. Alright, Doc, before ta mo proceed sa tuang kanang main topic this morning, we just want to get to know you better kay murag karon pambunta kan jud namit, no, and karon na po nakita ang ato ang mga viewers and karon na po nadunggan sa ato ang mga listeners sa radio. How old are you now, Doc, if I may ask? I'm 31. Wow, 31. I am 35. We're of the same decade. Yeah, we're on the same decade. Yes. Yeah, 19 basta forgotten. 19 forgotten. All right, Doc, kining where did you graduate po? I am a graduate of Davao Medical School Foundation, batch 2017. So, Alright. yun siya. Sa high school, Doc, in elementary, taga diri ba jud ka? Yes, taga born Kidapawan. and raised in Wow, Kidapawan. I was born and raised in Kidapawan too. How could that be happening? Ngano karon pa ta nagkita? Ambot, asa ka nag-eskwela kuan, Doc? Nag-eskwela ko high school sa Kidapawan City National High School. Really? Ngano wala lagi nagkita dito? Dako man gud ang school. Mapod no. At sa ka nga year ni graduate sa national po?
Nakalimot naman ko eh. Principal ni mo patunguna si Madam Ninita E. Rodriguez. Yes, tanawa lagi. definitely. Ambot. Nag-abot ta. Nag-abot ta Ah, siguro. okay. Nag-abot yun ta. Oo, di ba chismis na kayo ni sir? Oo, dili ko ka-relate kay gikan magkug lang national Ay, high oo. school. Born and raised in Yes. Lang. Oo, wala di kayo nagkuan na ba? Kayo nag-talk about that. Oo, nag-co-host lang ta din ang ending. Mabalita to na ilan ng matag-usa. Yeah, sir. Ikaw di ay. Samlang National High School po ka ni-graduate. Oo, dito ko ni eskwela, elementary, high school, and college. No? Wow. Product ko sa Southern Baptist College. Ay, that's why you talk that way. Dili maklaro nga ako. Kasi ang mga produkto sa Southern Baptist College are really, really good. Makikita sila sa, kanang communication. When it comes to communicating skills, they are very, very good. Even si Ma'am Grace Vergara Tanghal. Hello, Ma'am Grace. O, di ba, biglang great dahil tayo. Grabe din ito eh. Ayan, amo na siya nga doon. Di ba ba? Nga Ilonggo kaya. Pero Ilonggo ka, sir, no? Oo. Te, lang tawa pala. Oo, hindi gid Ilonggo, gid. Oh, hindi gid mo balaan lang Ilonggo siya because he's a product of Southern Baptist College. Alright, balikan na to ang imuhang kuandok, ang imuhang tawag ini. Ang imuhang ang imuhang life. Yeah. Do you have are you single? Do you have a boyfriend? Do you have a husband? I'm single. Single siya. Single siya son. Oo. Single siya mga higala. Ako kay nangita po kong sidecar. Anyway, wala ginagawa na ginatudok kay syempre atong topic baya bugat jud kay na this is something that the people are really worrying about nowadays. That's why gimugna na to siyang programa for them to be able to to know kung unsay angay nilang buhaton ug syempre para ma-educate pud nato sila that dili ta dapat mahadlok sa vaccine because there are rumors everywhere madungga nato nga ang vaccine ingon ani ingon ana, there are side effects madaot sila, mga zombie sila or whatsoever. So this is actually the very reason why gimugna nato ni. And of course, daghang salamat sa We Love John Foundation because they spearheaded this this kind of program. Anyway, my first question to you, can you give us an update? Diba? Seryoso kaayo eh. Seryoso, update tayo. Seryoso kaya. Yes, update po, Doc. Sa latest developments sa atong battle against COVID-19, when it comes sa imuhang office sa SESU, do we have vaccines available now? Well, anyway, you will answer that right after a short break. Magbabalik ang Bayanihan Kontra Pandemya. Manoy, magpa-inject ka og vaccine sa COVID? Kay ako ba, nagduha-duha man ko Oh, magduha-duha man ka nga. Makatabang man gay na aron di ta maigo og COVID. Na, kay daghan man daw kuno na siya og side effects. Ses, ay kagol ana day kay di na tugtan sa gobyerno nga gamiton sa tao ug di ka na makahatag og kaayuhan sa katawhan. Di ay ba? Of course, og tanang mga vaccine nga available karon napamatud ana nga epektibo ug safe nga gamiton. So wa kay angay nga ikabalaka. Oh, asa man ka? Mulakaw na kay magpatuslok. Tuslok god. Nagdali naman noon. Paghulat sa imong schedule, oy! Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Uday hara! Naunsa man ka nga, mura man kaghihagsakan. Ay da, wa ko kadayon. Naglibo gihapon ko og magpa-vaccine ba ko? Nah, mauna ni ron. Ay siglibog-libog diha. Alang-alang no, basin og mauray atong katiurukan. Katiurukan gud uroy, kahibaw kaday tanang COVID-19 vaccines gihimay kana pagtaman pinaagi sa clinical trials aron mahibaw-an ang kaepektibo ug safe ba kini para sa tawo. Mao wa kay angay nga ikabalaka. Di ay kanoy? But of course! Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Uy hara, nakapa-inject naman daw kuno ka. Aw, oo. Wa man noon ko'y laing gibatyag kundi ang kalipay nga nainjikan na gyud ko og vaccine batok sa COVID-19. O di ba? I told you. Pero bisan pa og vaccinated na ka, pwede gihapon kang maigo og COVID. Yes! Maong kinahanglan gihapon nato mo follow sa health protocols. Pero syempre, kay vaccinated naman ka, dili na kay mamahimong serious ang sakit nga imong maaguman labi na sa mga dunay comorbidity kay syempre, protected na ka sa maong vaccine. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation.
Bayanihan kontra Pandemya. At nagbabalik ang programang Bayanihan Kontra Pandemya. Siyempre, kasama pa rin Idol Manoy and Sir Ian Leos Domingo. And with us is Dr. Nerissa Dinafe Paalan. Alright, balikan na ko ang pangutana sa imo kaganina, Doc. Can you give us an update of the latest magito hapit. Latest development sa atong battle against COVID-19. Do we have vaccines available now? Kasi mo man na ang ato ang problema tong una, nahutdan pud tag vaccines right now, naa na ba available, Doc? Natay stock on hand, no? Nainiabot nga 700 ampules of Gamaleya Sputnik vaccine and naatay 27 vials of AstraZeneca. So, when I speak of 700 ka ampules, that's times 2. Kay 2 doses man kini. So, 1,400 drops of Gamaleya. Alright. And pag 27 vials, i-times 10 kay 10 doses man. So, that's 270 nga AstraZeneca jobs na siya. That will be exclusively for our senior citizens lang. All in all, how many vaccines do we have, Doc? 1,400 jobs of Gamaleya plus 270 jobs of AstraZeneca. Katong Sputnik, Doc? Gamaleya Sputnik. Yun pala. 1,000. Okay. So, pila to tanan? 1,400 Ugat to ang plus kuanan ba? 270. So that's roughly 1,400 plus 1,400 plus 270. So 1,700 1,700. Oo, roughly 1,700 jobs. jobs. Opo. Ayan. So, kaning Sputnik, bago magunis pandungog sa mga tao, but Yes, oo. it's from Russia, right? Yes, it's from Russia. But there are people who are wondering about that. They're actually doubtful sa effectivity sa Sputnik. Can you tell us about Sputnik vaccine, Doc? So Sputnik vaccine is kanang dual dose na siya, no? So you receive the first dose and then 21 to 42 days after you will receive the second dose. It's from Russia. Bago lang ni siya niabot. Actually, first abot jud ni niya diri sa Kidapawan City Alright. and sa region katong Tuesday, if I'm not mistaken. Yeah. So, bago siya sa pandungog sa tanan. Pero taod-taod na ni siya nga na emergency use authorization. Yeah. So, it is considered safe to be inoculated. And as to mga ginaingon nila nga side effects, same lang siya with Sinovac nga naay pain on injection site. Ang uban, kalinturahon. Ang uban, mag-chills. Ang uban, luya. And then, sa mga studies, kay di pa man gunato masulti, kay bago pa man ta nagsugod. Sa mga studies, ang ginaingon, medyo gutumon jod, sige katulog. The same is with Sinovac and AstraZeneca as well. So, halos same lang sila. Lahi lang ang interval. Yeah. Ang pangutana Second magud sa dose. uban, kaning Sputnik magud ang pinakapaspas nga na-formulate nga vaccine. That's why doubtful sila about aning effectivity aning Sputnik. Kay, pag mukuan biya ka, mag-formulate ka og vaccine or drug that would take like years. And kani siya, like months lang na naadayon from Russia. Pero makita man nimo sa Russia, they are actually using this vaccine and all of them who used it are in good condition right now, di ba? Actually, tinuod ka na, paspas gyud siya. But maunang emergency use authorization kay wala pa kini niabot sa stage 4 or sa phase 4, maunang dili pa siya pwede ibaligya. The same is true with our other vaccines such as Sinovac and AstraZeneca, no? Pfizer, Moderna, wala pa ni sila'y phase 4 or stage 4. Maunang dili pa sila pwede ibaligya in public. Emergency use authorization. And if it's not considered safe, dili man pud siya mahatagan og emergency use authorization sa atong nasod. Yes. Unsa dining stage 4 nga ginaingon, Doc, sa That's the phase nga maghimo gud ka og tambal, maghimo ka og vaccine nga i-test nimo siya sa daghan kaayo nga tao. And then pag nakapasa siya, that's the time nga you are allowed to sell it. So marag nahugpod og kanang tawag ani kining test ang mga tao when it comes sa sa distribution ani, Doc? We don't say the nahulog nga test ang mga tao, but we have to find solution manggod sa Yes, ato that's ang true. current issue on hand, the pandemic. It's a global commodity na karon ang vaccine. So they have to produce the vaccine the earliest possible time because it's a virus. So naga-evolve siya. And the only way for us humans to adapt immunity is first to be infected with COVID or to be vaccinated with the Yes, vaccine. that's true. Oo. So kana siya. Anyway, now that we have vaccines available,
Unsay strategy sa city government of Kidapawan when it comes sa vaccination? Like, other cities, napod sila big cities sa Luzon, Davao City. I don't know if they accommodate walk-ins nga magpa-vaccinate. In Kidapawan City, do we do that or are we capable of doing that? As of now, we do not do that. Because for the first reason, kulang jud kayo atong allocation. So, as of July 22, ang atong senior citizen nga vaccinated is 24% lang. No, we have 13,000 plus nga senior citizens. And if we allow walk-in, so paano ang atong mga senior citizens? Correct, So yeah. we pre-register our senior citizens. And then pag time na nila, sunduon jud nato sila sa ilahang barangay for it to be convenient pud sa ilaha kasi Yeah, syempre atong mga senior citizens medyo nagalisod pud sa paglakaw na uban nga kanang hassle ba for them nga walay means of transportation. So hatud sundo atong mga senior citizen. Wow, galing so naman. lisod kaayo nga mag-walk-in. Kay kung mag-walk-in basig magdasok sila sa atong site and lisod kaayo nga di nato ma-establish ang atong minimum health protocols gyud sa site. That's a no-no gyud sa atoa. How about yung process, Doc? Ang process sa pagpalista, unsay buhaton, for example, I want to get myself vaccinated, though I am not a senior citizen. Nabilong ko sa ordinary person nga kanang Nabilong ka sa A4. A4. Yes, Okay. media. Tama media. ba? Opo. Ako oo. actually, honestly, nabilong ko sa A3 kay naman pug ko'y comorbidity. Oo, nga ko ang kuan. Imuhang Ang ako ang kalami kay comorbidity mo doon na siya. Di ba Dokoy? Na ako'y kuan hypertension. That's why. Abi na ako isulti niyang iyang 23 na hawak. 23 na nga hawak. I thought Comorbidity mo guna, Dok. Di, so joke daghan lang. di ay tangay comorbidity karon. Kay mga lamion man ta o comorbidity na siya muna magpalista na mo if you think nga kanang lamion mo. Anyway, joke to, Doc. Yun. Yeah, that's why I belong to the A3 kay kuan man kanang ako'y hypertension. All right. I so much appreciate what the city government is doing kay inyo pagid sunduon ang ato ang mga senior citizens sa ilang mga kabarangayan to get themselves vaccinated, no? Po. Hatod sundo gyud sila. And if dili nila gusto magpahatod, okay lang man, naalang sila sa site. But just in case kinahanglan jud na ay muhatod sa ilahan, natay naka-standby nga multicab para na ay muhatod. Masigurado ginato nga makauli sila safely. All right. Doc, ito muna. Can you give us the data of the number of cases that we have here in Kidapawan? So as of July 23, 3 p.m., naakitay 116 cases, active cases. So confirmed cases kini sila, no? 80% of those are symptomatic. 20% are asymptomatic. So sa 80% nato nga symptomatic, naakitay 15% nga moderate, 8% nga severe, and 77% nga mild. So actually this is quite alarming. Lahi siya sa nakita nato tong December. Nung warag na baliktad. Kitong December manggod mas daghan ang atong asymptomatic. Yeah. Karon mas daghan ang Symptomatic. symptomatic. Bisan pag 30s pa ang edad na agi symptoms. Lahi gyud siya tong December. Yeah, with that kind of number, Doc, don't you think Delta variant is already here in Kidapawan City? Wala man po. Wala man pud nato siya na test pa actually because the only way for us to test is we have to establish nga kana siya nga person is na ay direct contact with a known Delta variant carrier. And as of now, as of today, wala pa man pud kitay na trace and hopefully wala pud kitay ma-trace nga Delta variant carrier sa ato ang syudad So far, wala pa, Doc. so far. Doc, na atay pangutana diri actually kani siya statement ni siya so mangayo lang kog reaction nimo later. We might have problems about people who don't want to be vaccinated. But right now, that we already keep on advocating to make people get themselves vaccinated, we can see that more people would want to take the vaccine now. Because of that, there are comments that the vaccination in Kidapawan City is very slow. Are we really slow or we don't have enough vaccine yet? So thank you sa inganang nga question, no. Tinuod masulti nato nga slow. Tungod kay wala kitay enough allocation. So ang gihimo manggod is
once tiabot sa atoa ang vaccine, we are given 6 days to inoculate the vaccine. So I don't think we are slow. Kulang lang yun ta sa allocation. But nonetheless, nagataas ang atong cases. I don't know, it is a silver lining ba? No? Pangit man siya paminawon. Yeah. Nga tungod sa pagtaas ato ang cases, magtaas pod ang allocation nato sa vaccine. Yes, oo. So what we are doing right now is we are preparing for bulk vaccines to arrive anytime soon because of our increasing cases. So ingana siya. So, follow-up question nato, Doc, no? How many people per day are vaccinated here in Kidapawan? Depende kung pila ka site ang atong i-open. So kada site nato, we can cater as much as 250 per day for first dose. Pag second dose, we can go as high as 300 kay mas dali lang manggod ang process sa second dose nato. Doc, if sobra-sobra ang vaccines nga available karon sa Kidapawan, no? How many inoculations per day are we capable of? But you will answer that right after a short break. Magbabalik ang Bayanihan kontra Pandemya. Manoy, sige ingon nga magpa-vaccine niya ikaw. Nakapa-inject na ba di ay ka? Uy, muhulat mo ko sa kong schedule, oy. Alangan mag-una-una ko. Ako kay ginapang-convince pa nako ang akong kapamilya o uban pang mga kaila nga magpabakuna na. Kay mahadlok mapudgod sila. Unsa gyud ilang kahadlukan, no? Dako man gani kay nang tabang aron maprotektahan atong kaugalingon ug ang mga tawo sa atong palibot, labi na tong dunay increased risk for severe illness. Lagi, kadtong mga senior citizen, mga bata, na ay sakit sa kasing-kasing, dunay hypertension ug uban pa. Maong importante gyud nga magpabakuna ta aron safe ang tanan. Kampante na pod ta. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Uy Angel, suotin mo nga yung face mask at face shield mo. Ay, nakalimutan ko, pasensya. Di dapat natin yan kinakalimutan. Habang hindi pa nakakaabot ng 70% and above sa populasyon ang nababakunahan, andyan pa rin ang risk for COVID-19 infection. Oo nga no? That's why, mariing tinatagubilin sa lahat na hindi pa nababakunahan na manatili sa kanilang bahay kung wala man lang silang importanteng gagawin. Kung meron man, kailangan sundin ang minimum health protocols para hindi mahawaan ng COVID-19. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Gimingon naman kong face-to-face classes, oy. Pati akong lulug-lula, di na akong makita. Anus pa man ni mahuman ng COVID, oy. Mao na siya nga kinahanglan gyud nato mapavaksin. Maulagi, arong mabalik na ta sa normal, nadugay na natong gikinaham. Kapoy na gyud ko aning kahimtanga. Mao nang i-grab gyud nato ang chance nga naay vaccine aron makita nato ang atong mga lolo ug lola. Atong mga parente ug uban pang mga kapamilya. Pwede na pud ta makalaag, tanaw og sine, ug mag-travel anywhere. Ug buot natong mabalik ang tanan sa normal, Dapat suportaan gid nato ning mass vaccination. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Bayanihan kontra Pandemya. Welcome back sa itong programa, ang Bayanihan kontra Pandemya. Siyempre, kasama pa rin Idol Manoy, Sir Ian Leos Domingo, and with us again is Dr. Nerissa Dinafe Paalan. Hapit ko nakalimut. Kita na pag nakakukupya dire. Okay, Taas balikan. kaayo, pangalan. Anyway, you have a very good name. Yeah, beautiful kay imuhang name. Nagkuanggit sa imuhang personality. You can call me Nadine. That's my nickname. Nadine. Oo, Nadine. para short na lang. Sige, Doc Nadine na lang akong tawag sa imuhan, no? Alright, balikan ako kung question, Doc. How about if we have, sobra-sobra ang ato ang vaccine nga niabot sa city. How many inoculations a day are we capable of? Ug We naaman. target 1,500 jobs per day. Kana atong target pag abot sa bulk vaccines nato. Yeah, kaya ba na sa to ang mga tao sa sa city? Nagtap ta sa atong mga private hospitals, nagtap ta sa DepEd, sa Red Cross, no. So very very thankful pud kaayo ang City Health Office sa overwhelming help nga ginahatag sa ato ang mga partner sectors as well. Yeah. So how about, Doc, if there's this sudden rise of the number of cases sa Kidapawan City, and this number of cases tawag ani kadaghanan ni ini is Delta variants ang cause. So ready na ba ang syudad sa Kidapawan nga mo face og nani nga challenge?
Actually, we are expecting nga ing ana gyud siya because ang nature gyud pod sa cause sa COVID, syempre virus siya, mag-evolve gyud siya. No? So we are expecting and we should be prepared for that. So ang ginahimo nato karon sa SESU is we intensify contact tracing. So kinahanglan gina-establish gyud namo dayon if naa ba siya contact with a COVID, Delta variant nga carrier. Kay if naagyod, ipadala day nato siya sa PESU para dalon siya sa Philippine Genome Center para ma-test gyud siya if Oo. So Delta importante variant kaayo na siya. Doc nga kanang ang mga naay direct contact sa probable or suspected COVID, no? I-declare po nila, i-surrender nila yung self sa Yes. SESU na sila mismo na ay contact sa ingana na tao. Yes. Kay naamanggoy fear, Doc, naapoy mga tao na although na sila naay direct contact with a positive na gyud ha, pero ang nahadlok sila na magpa-isolate or magpa-quarantine. Okay lang ba, Doc, na mag-home quarantine bisag na ay direct contact? Usually, basta na kay direct contact, no, ang nag-identify gyud ana is the person who was infected. Halimbawa, simba ko lang, ako infected ko. I-identify na ako si Sir Ayan nga ako ang close contact. So I will tell SESU nga close contact na ako si Sir Ayan. So SESU will communicate with Sir Ayan. Kumusta man si Sir Ayan? Na ba siya mga symptoms? Kay kung wala siya symptoms, pwede ra siya mag-home quarantine. Pero kung naa siya symptoms, ipatest dayon nato siya. So kung subject for testing na ka Sir Ayan, ang mahitabo i-trace na pud namo ang imuhang contact para ma-inform pud namo imuhang contact nga uy si Sir Ayan na ay symptoms. So ikaw naa ba kay symptoms? So warag cascading ba ang ato ang pag-contact trace. So kasabot pud mi nga many are afraid of isolation. Grabe ang toll sa mental health. Mao nang very thankful jud mi kay si ato ang amahan sa syudad, si Mayor Evangelista. Naghatag yun siya og psychometrician sa SESU. Wow. So, ang trabaho nila is to check not just the physical aspect, but also the mental status of those who are on quarantine and who are on isolation. Kay dili yun siya lalim sa tinuod lang. Anyway, kining Delta variant, Doc, you know, this variant really scares the people tungod sa strength ni ini when it comes sa transmissibility. Some who have been fully vaccinated are even afraid nga ang vaccine nga giturok sa ila wala kuno effect against sa Delta variant. Is it true nga wala effect ang ubang vaccine sa Delta variant, Doc? Wala man kita reported nga vaccines nga dili effective against those variants as of now. So wala mi kabalo sa gikan na siya nga news pod. Yeah. But as advised by DOH, wala pa kitay vaccine nga na emergency use authorization nga dili effective. Defective. Kay bago maguni nga na form ang Delta variant, that's why gipangutanan nila and they're afraid ba ay na vaccine na ko murag basig kay namagiuban nga naigo gyud sila sa COVID-19. In fact, katong among isa ka interviewee a few days ago, naigo siya og kuan. Pero according to her, ang gi-inject siya is AstraZeneca. According to her, kung wala po daw kuno to siya ma-injectionan, maybe mas dako pag kuno iyang suffering. Yeah, that's why there are questions nga kuan nga basig dili effective. And then recently there's this news nga AstraZeneca lang ata, and then there's this one vaccine that's kuan daw really effective when it comes sa kaning what you call this Delta variant. So in relation ana no, wala man nato ginasulti nga pag vaccinated ka dili ka magka-COVID. So we all say gihapon nga even if you're vaccinated, you still follow the minimum health protocols, face shield, face mask, physical distancing at all times. In fact, we have data in SESU nga naatay mga pipila ka active cases karon nga fully immunized, fully vaccinated sila. Pero ang ginasulti nato is once you are fully vaccinated, that will prevent you from having the moderate and severe form of COVID. So para dili ka ma-hospitalize, mild lang. So instead nga maglisod ka ginhawa, mag-ubo-ubo ka, kanang warag fever lang nga makaya-kayara. Mo nang epekto sa bakuna. We don't say nga dili ka
pag mabakunahan ka, dili ka magka-COVID. No, dili ka na ang tumong, no? But we say that dili magrabihan. Dili ka Yeah, magrabihan that's once it. infected. So that's the advantage of a person that's already been vaccinated. Yes, in fact we have duha ka senior citizens sila with comorbid who received their 2 doses of vaccines, wala ba yagid sila naggrabe. Diba? In Senior citizen comparison, too. in comparison to those nga dili gyud na bakunahan, bisan single dose wala gyud sila, nagrabihan gyud sila. Dili pa to sila senior citizen, but with comorbids lang to sila. Yeah. Doc, kanang curious lang ko ba, pati po ang ato ang mga listeners, kanang naabay mga instances or cases na ang ato ang mga frontliners na fully vaccinated na infect na po og balik sa ning COVID-19? Yes, there are chances, no? So same sa atong gisulti ka ganina. Even if you are fully vaccinated, pwede gihapon ka magka-COVID, pwede gihapon ka matakdan og COVID once na ay breach sa pag-follow nato sa minimum health protocol. So, pwede ra gihapon. Pero dili lang yun magrabihan. Dili lang mag-moderate, severe, and critical forms of COVID. Oo. So kung sa ingana na case, Doc, na fully vaccinated na ka, pero na-infect yapon kag balik sa COVID, unsa ang sistema sa pag-isolate niya na, Doc? Yeah. 14 days ba gyapon, Doc, or lesser na kay fully vaccinated naman ang ato ang pasyente? So in relation, Ana, once ikaw mismo ang infected, 14 days gihapon. Pero ang imuhang close contact who is fully vaccinated and walay symptoms, 7 days na lang. Pag fully vaccinated and walay symptoms, 7 days na lang ang quarantine. So at least kana klaro, no? Klaro, yeah. Kay murag nag-cause gyapon og confusion ba sa uban na katong mga fully vaccinated, pag wala sila symptoms, wala gyud ba ka ng healthy, himsog, no? Wala gyud problema sa lawas. Pero na close contact sa usa Oo. ka COVID-19 positive. Identified by the CESO na ikaw, direct contact ka sa nag-positive, you are required na mag-quarantine for 7 7 days. days 7 days only. na lang. 7 Opo. days only, at least. Okay. And kani siya, Doc, now that there's a threat of Delta variant, unsay ginabuhat sa lokal nga panggamhanan sa Kidapawan aron ma-prevent ang pag-spread dining bagong klase sa variant? Wala ba'y plano si Mayor to, to revert to stricter quarantine? Stricter quarantine measures if ever nga magkaroon ta og naning klase nga variant sa syudad? I think as to border control, dili siya control sa city because we are the component city of the province. Yeah. So I think the province has the authority to impose a stricter border control. Hindi day nato pwede nga kanang sa tuwa lang for just to make the city safe ba sa kining kuan walay control ana ang syudad sa Kidapawan. Kay ang makitaan man gud nato sa Kidapawan is convergence city siya eh. So daghan kaayog nagaagi. So if we impose diri nga halimbawa i-block nato ni siya diri and i-block nato. Paano tong passerbys lang? So paano nato sila makontrol? So dapat sa ano gid siya, border to border gid siya nga control ang himuon. Kung stricter border control. But as to contact tracing that we have control gyud. So the moment nga na-identify ka nga naapalay symptom, wala pa nagawas ang resulta sa swab, contact tracing na dayon ta. So up to 2nd degree contact tracing kung kinahanglan or 3rd degree contact tracing kung kinahanglan jud kaayo. For us to isolate agad-agad kung naagi yung mga symptoms or kung tanaw gyud nato COVID jud siya nga pasyente. So, Doc, no, dili man nato ginahadlok ang ato ang mga listeners o ato mga viewers, Correct, no? oo. Pero kanang naabay possibility na kumudaghan ang cases kaning Delta variant sa Kidapawan, possible ba na or na-discuss ba niyo sa inyong meeting with City LGU na basing mag-lockdown ta or ibalik ta sa MECQ. ECQ. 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 That we have not yet discussed pa. Oo. But kung naamang gyud tay basis on establishing ECQ, MECQ, depende siya sa atong average daily attack rate, sa atong 2-week growth rate, o sa ato ang healthcare utilization rate. So dira gyud kita naga-base kung mag-stricter ba ta or mag-loosen ba ang atong classification. So depende gihapon sa ingana nga standards. But depende gihapon siya sa ato ang lokal nga panggamhanan. They will decide, but they have the basis
on deciding. Oo. So thank you, Doc, no? Ang follow-up question ako niya na, Doc, unsa ba ka ready ang atuang isolation facilities just in case nga na-surge sa Delta variant Yeah, sa oo. Kidapawan? Ready ba ta na idawato na sila? Or unsa ba ang atong buhaton, Doc? I-separate ba na sila? Or i-mix na dito sa tanang mga COVID patients? Unsa ba ng plano, Doc, just in case? As to readiness of our TTMF, I think the best person who can answer that is Dr. Hechanova. But since nag-meeting me last time, so daghan jud kita kaayo og di man jud kaayo but enough to cater. But also we are anticipating man din, no? So mao nang gitap nato, nagpadala na kita og sulat requesting those companies nga daghan og mga employees to set up their own quarantine and isolation facility. It is request lang nato sa ilaha in preparation in case na I surge. This will also help no the city kay para pod ang ilahang mga employees and family members of their employees dili na sa balay magstay. And then also very efficient jud pod kaayo ang resulta pod sa atong One Hospital Command because our private hospitals caters COVID patients as well, no? So very helpful jud siya in our fight against COVID. Doc, with the number of people that we have here in Kidapawan, do you think that will really happen, ang surge nga ginaingon? Ano man gud siya kanang warag it comes in waves ang atong makitaan, no? So tan-aw na to ang atong average daily attack rate na agi hapunta sa medium risk. Ibig sabihin 1 in 200 people gets infected on a daily basis. So medyo alarming gyud siya, but kana it comes in waves gyud. Paras karon medyo nagbaba siya tapos musaka na pod. So dili nato siya ma-anticipate actually. Anyway, nakapangutana, sir? Murag natubag naman ni Doc ang mga pangutana. Okay, kanilang klaruhon lang natin siya, Doc. Kay daghan man gud og mga minors nga magsigi og gawas-gawas, and then there is this mandate, I guess, from the president nga gina-allow na ang mga minors to go outside. Diri sa Kidapawan, are we allowing minors to go outside? But you will answer that, Doc, right after a short break. Magbabalik ang Bayanihan kontra Pandemya. Kinahanglan jud ay natong magpabakuna. Ay, syempre no, pinagi sa pagpabakuna batok sa COVID-19, giprotektahan na nimo imong kaugalingon ug dako pud kaayo mong natabang para sa imong mahal sa kinabuhi. Nya, ngano ning uban di man lagi magpabaksin? They are not fully aware yet, maong kinahanglan nato silang ma-convince nga magpabakuna na. Mao lagi ug ipahibaw na epektibo ug safe ang baksin na ginahatag sa gobyerno. Yes, gasalig ko sa tong gobyerno sa ilang effort aron pakgangon ng sakit nga COVID-19 nga dili ma-compromise ang safety sa tawo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Noy, epektibo ba gining bakuna batok sa COVID? Uy, tanang vaccine nga gitugutan sa gobyerno ug miagi sa EUA, masaligan ug epektibo aron malikayan ang pagka-ospital ug ang pagkamatay tungod sa COVID. So, niagi gid siyang masusim pagtuon. Yes, aron masiguro ang safety ug ang kaepektibo sa datos sa tanang vaccine sa COVID-19 ug nasuta na ang tanang magamit nga datos alang sa matag bakuna makahatag og tataw nga ebidensya nga ang tao dakong makabenepisyo niini. At least, klaro siya, di na ko mahadlok magpabakuna. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Uy pare, ano ba itong EUA na to? Di ko maintindihan eh. Emergency Use Authorization. Yan yung binibigay sa pamamagitan ng risk-based procedure para mahimay at mabusisi ng maayos ang bakuna o gamot na kasalukuyang dinedevelop para magamit sa panahon ng emergency of international concern. So sila pala yung nagbibigay otoridad kung safe bang gamitin ang gamot o hindi? Yes, you got it right. At para mapabilis ang access ng vaccine o gamot according sa kalidad, pagiging ligtas na gamitin at efficiency. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Pare, kailan ka ba magpapabakuna? Ayo kaya, nakakatakot no? Baka maging zombie pa ako. Di ko alam kung anong side effects niyan. Baka dyan pa ako mamamatay eh. Naku, naniniwala ka doon? Alam mo pare, ang ibang bansa tulad ng Amerika,
Canada at iba pa, almost back to normal na nang walang naramdamang serious side effects pagkatapos mabakunahan. Alam ko ikaw gustong-gusto mo nang bumalik sa normal, di ba? Oo naman, nakakabagot at nakakarindi na kayo itong sitwasyon natin ngayon. Eh yun naman pala, magpabakuna ka kapag available na ang vaccine. Oo na, oo na! Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng We Love John Foundation. Bayanihan kontra Pandemya. Welcome back sa atong programa, ang Bayanihan kontra Pandemya. Siyempre, kasama pa rin Idol Manoy, Sir Ian Leas Domingo, and Dr. Dyna. Kalimot ko sa itong mag-iingong kayo na. Nadine. Nadine di ay. To aram, dali lang kung makalimot ba when it comes to names. Pero sa faces, good sama-sama. Dagway ni mo, Dok. Di na ako madali ang kalimutan. Makalimot yun siya, Doc, ba sa imong pangalan na Nadine, pero si James, di yun makalimutan. Kasama na. Si James Reid. Alright, Doc. Balikan ako itong akong pangutana kaganina nga nabilin. Do we allow minors here in Kidapawan to go outside? No, definitely. No daw. No, ha? Kaya syempre kung mugawas na si minor, basig kauban niya si lola niya, no? Who happens to be a senior citizen. Yeah. Or basig kauban niya ang iyang mama nga naay comorbidities. Yeah. Or basig kauban niya iyang mama nga buntis. No, very vulnerable gihapon na sila nga population. So again, bisan pa vaccinated, they can be infected with COVID gihapon, no? So kung dili man lang necessary ang lakaw, if it's not a health emergency or kung dili man kamuuli lang gyud sa inyong balay, please gina-encourage nato. Dili lang sa gid magawas. Oo. Kani magong, you know, that's why I ask about that. Kay I can still see a lot of minors going outside, playing outside, and they don't really care about what's happening around the world, no? That's why kinahanglan nato siyang i-emphasize. Why is it that we do not allow these children to go outside? Kay basin sila ang makadala og sakit sa sulod sa ilahang balay. Di ba, no? Sa mga senior citizen, katong na mga comorbidity, Comorbidities, no? Ato lang i-emphasize, Doc, ang kaning minors, unsa ang age ani nga mga minors? Bracket, no? So ang lahibaw-an nato, no, is dapat 15 years old below, gina-discourage gyud siya nga mugawas. Not unless, again, kung medical emergency gyud siya, no? Kung basic gyud, basic need gyud siya, access to basic need ang tumong nganong mugawas. So kana na ay kinahanglan ihatod sa ospital ang ilang kon, walay laing mohatod, ano no? Mapalit baka og food niya, incapable of buying food ang iyang lola or iyang mama kay nagsakit sa sulod sa balay, mo to siya ang mga importanteng butang. considered essential sila. Okay. Anyway, I just want to ask this, Doc, kasi we are experiencing floods. You know, floods are everywhere in the world, in China, in Germany, because sa kaning sa typhoon. And just recently, natay typhoon nga na-experience dito sa Philippines, and then ang Metro Manila, you know, suffered so much from that. There are people asking if makuha ba nato ang COVID sa tubig baha, like sa leptospirosis dito nato makuha. Mag-multiply ba ang virus nga COVID sa baha, Doc? So, as of today, syempre, on study pa man ang virus. So, naga-change ang description, naga-change ang mode of transmission. But as of today, the mode of transmission of COVID is transmission jud niya kay sa ato ang laway. That's why we wear face mask and we wear face shield, no? And also, halimbawa, mag-touch siya sa atong nawong or mag-touch siya sa ato ang ilong na ay mga nasal secretions, and then we touch this object. So, mahimo ni siyang fomite. So, what we mean is fomite, non-living thing siya wherein diri magpuyo ang virus for halimbawa 5 to 6 hours. Halimbawa, gitouch na ako siya, na ako'y COVID, and then you touch this area. So, adto na po siya sa imuha. Pwede siya sa non-living things. Pero sa flood water, wala may studies kanigawas about that as of today. Okay, at least na clear ang mind sa mga gapangutana kay they're also afraid kibasig sa baha nagatuyok-tuyok ra pud ang virus, di ba? Mga nagkalain-laing matang sa mga sakit nga naa ang makuha din sa mga. Pero sigurado ta na agi leptospirosis. Leptospirosis. Okay. Sure to siya ha. Wala dito magsiglugsong anang baha. Anyway, what's happening in Indonesia right now is really very scary. Just recently, a few days ago, Doc, I heard that there are 500 doctors died. No, mga doctors man ganito sila, and they died because of COVID-19 Delta variant. What do you,
what do you call this? There's this strong surge gyud nga nahitabo sa Indonesia. Do you think what's happening in Indonesia right now will also happen to the Philippines? It can, but it depends on us. So, depende gihapon siya kung unsaon nato ang pag-follow sa minimum health protocol, sa pag-limit sa ato ang travels. So, the government will impose. Diba? But depende gihapon siya sa ato ang pagdisiplina sa atong kaugalingon. So, I hope Indonesia will be an example to us that scenario can and will happen if dili man lang yun ta mag-follow sa ginasulti sa atong panggobyerno. Limit lang yun ang paggawas-gawas kung dili necessary. Follow minimum health protocols. Kung pwede nga dili lang yun magtapok, mag-celebrate og birthday. Yeah. Siyempre, Filipinos as we are, we love gatherings. Yeah, that's very true. Oo. Oo. Pero unta, example sa ato ang nahitabo sa Indonesia. Nahitabo sa India. Nga unta dili po siya mahitabo sa ato But for us, for it not to happen, depende gid siya sa kada usa sa ato Sacrifice lang good sa sir, no? Mag-sacrifice lang sa good ta. I mean, it's for our own good man good. Like what I have been saying on the radio sa kuang program, I said, wala gibuhat ang gobyerno nga makadaot sa ato ang kuan sa ato ang kaugalingon para makadaot sa iyang mga katawhan. Everything that the government is doing is for the goodness of everyone. Naalang na sa atua og atong ibutang sa alaot ang ato ang kaugalingon. So again, like what I said, Sir Ayan, buhaton pud nato ang ato ang part. No, naa sa ato ang kaugalingon ang safety nga ginaingon sa ato ang family and sa mga tao around us. All right. I guess alam mo the time is not enough. Gusto pa na akong maistorya pa. Basin na ko pa'y pangutana, Sir Ayan. Alright. As much as I wanted to talk about a lot of things, Doc, kasi it's my first time to have met you today. Oo. Pero kasi we don't have enough time, no? And napay mo sunod nga programa. Anyway, I really had a great time with you today. Sir Ayan, imuhang message sa tuang mga suking mga tigpaminaw o mga taga-paglantaw. Pangayuan sa siguro na to final message, no? Final message is tama dahil. Doktora tama, Nadine. oo. Sige, go, Doc. So, ginaauhag namo ang tanan nga senior citizens, adults with comorbidities. Nga wala pa nagpalista, please have yourself enlisted. Pwede sa inyuhang barangay health center or pwede sa city health office, whichever is comfortable mo. And then naghahangyo lang pud mi sa tanan nga sa pagkakaron since gamay pa ang atong allocation, we request you to extend your patience. And while waiting, please follow minimum health protocols. Limit ang paggawas-gawas, limit ang gatherings, birthdays, bunyag, kato lang. Alright, thank you so much, Dr. Nerissa. Tanawag gyud. Di na fair. Dr. Nadine Paalan. Paalan. Ano na lang, Dr. Nadine Halaguta. Mas dali, no? Mas dali siya. Dr. Nadine Paalan. Yes. Okay, hindi ko na nakalimutan. Balik-balikon siya na ko na. Yes, Sir Ayan. So, before we end this program, magpasalamat ta sa tanan natong viewers o listeners sa radyo o sa Facebook Live. Especially sa ato ang mga higala ng mga frontliners o katong mga naka-home quarantine o katong mga naa sa isolation facilities, i-greet po nato sila. Yes, oh. Karong adlaw, hinaot na atay natun-an o ginaot na amin natabang kay kini na programa ang Bayanihan Kontra Pandemya na mugna una o para lamang sa inyuha. Daghang salamat sa atong kaubang doktor karong buntaga, Dr. Nadine Paalan. Thank you, Doc. Thank you for having me. Hinaot, uban na napod mininyo next week, Friday to Sunday. Sa makausab, ako ang inyong higala, Ayan Leo S. Domingo, kauban ang tanan akong staff sa With Love John Foundation Incorporated. Yes, we care. Ug laban, kinapawenyo. Alright, thank you so much, Sir Ayan. Nato lang i-emphasize, no? If you want to win 300 pesos worth of load, just share this Facebook Live, no? And kung kinsa man ang naipinakanindot nga caption, mo to siya ang mapilian nga winner. Bisaya, Tagalog, okay ra kay na siya. Basta kay mo to siyang pinakanindot nga caption. Unsa inyong learning, reflection ninyo, mo to inyong i-caption sa ato ang Facebook Live karong
karong adlaw mga higala. Alright, Doc Nadine. O, tanaw lagi Doc Nadine. Tama na, Jod. Nakuha lagi Doc Nadine. You know, I really am so grateful to have you today. Yeah, and I hope makauban pa ka na mo sa uban pa nga mga episode sa Bayanihan kontra Pandemya. And I hope nag-enjoy po ka sa amo ang company today. Oo. Feeling na ko na lang ko sa balay. Nagstorya sa mga bisita. Yes. Thank you for having me as well. It's an Yes. avenue for me to share, no? Para makahibalupod ang atong mga kidapawenyos nga naanatay vaccine, Yes. updated pud sila, makitaan pud nila ang nahitabo, makabalo pud sila sa number of cases. So very thankful jud pud ta in behalf sa City Health Office, amo City Health Officer Dr. Joy Inchenso. Thank you for having me. Yes, it's also it's a privilege to have you in this kind of beneficent mission. All right, mga higala, di ba English kayo? At ang napag-usab sa sunod simana ang programang Bayanihan kontra Pandemya gihatod kaninyo sa With Love John Foundation headed by Dr. Bernie S. Miguel and Sir Ian Leo S. Domingo. Ayan. This is Idol Manoy. Remember ni ining kalibutana aron magpabiling kitang magmalampuson og kusgan ang importante duna kitay dakong kaalam. Daghang salamat ug maayong udto sa tanan. Inyong napakinggan ang programang Bayanihan kontra Pandemya. Programa tungkol sa mahalagang paksa sa COVID-19. Bayanihan kontra Pandemya. Handog ng With Love John Foundation sa pamumuno ni Dr. Bernie A. Miguel at Ian Leo S. Domingo.